lolo. Ya, tikidig. Hello mga ka-Junjuns! Good morning! Andiyan ni ako sa London. Ang kapasos lolo kikoy ko nagkuhan to nagkuhaglubi. Kay magkudkud ko no kay magsunob og manok. Magsunob og manok. Abi. Hello, ara makita imong papa. Atin ta malarga imong papa. Yes. Your hands. Ha? Your hands. Clap your hands. Clap. Yes. Before anything else, please don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. Yes. And click the notification bell para updated mo sa latest video nga itong i-upload. So, mga ka-Junjuns. Mapasan sila Loki ko kay karang magkudkod ko na to sa globe. Tanak ko ang globe. Tana. Ayan sa mga isang gibuhat. Alala, huwag mana. Uy, lo, naman ka lang kag magkuha kag kuhan. Ano sa mga kumbira dahil nilo? Magkudkod ba ka kag globe? No? Birthday pa dyan sa imong lolo? Ano naman katigawang imong lolo? Dia, hello birthday celebrant. Muna akong lolo na. Yes, may nag-birthday. Mag-birthday ron. 85 years of age. Ang lolo ay si Duro. Sikat. Bye-bye. Ano na po ko na rin mag-vlog ko na rin. Oy, mga onta. Ano mo la? Lo. Alam niya magsud ano? Yes. Lo, magkudkod ba ka lo? Manda na? Nawa pag imong kusog. Di ka kapangusog. Dali na mo. Lami ra magdugo ang gikanan ganin nate. Sa mga sa amin, mamahaw sa amin mga ka-Junjuns kay magkudkod ang taglobe. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Asa nga pasos lolo Kikoy kay to anak ko. Tas koan. Uy, Ginoo kong dangog ka man eh. To anak ko ha og lubi. 1-1 po na eh. Harapi. So, asa nga pason nga to. Okay. Ato ko no to just kanan ay bawo mangawat siguro tog lubis lolo Kikoy. Ay, di ara just lolo Kikoy ang naapsan lo. Ihangat man ko. Manig eskwelahan sa Sudlon. Yan. Sudlon Elementary School. Dini ko na grade 1 nga to grade 4 guys. Ang ngata oy. Hindi. Dahil pag kung gitukod nga gym. Wow. Kudos sa mga barangay officials. Oh, hapit na apte. Atop na lamay kuwang lo. Hey morning bye lo. Kana? Bahay na sa musilingan doon. Aw bye sa inyong silingan? Bahay na sa kuwan.
Ang kantong bugoy. Bahay das. Yung kantong bugoy. Maganda nga huwan-huwan man. Nga pa sige ko kay. Ang gisuta og asa nimo kuhaon tong kuan lubi. Ito gumano siguro mo siningan ko ha ito daw ang lubi. Nalagi daan ko palagi. Daan ko palagi. Apa nagsughiton lagi dito silingan. Mag-atag nga tag lubi dali tingwan-huwan mandali ra mahog ang mga lubi kanon. Huwag naman tag mahog ang lubi kay dangog manggadoy kat-katron. Oh, ikaw da. Sila ni gawan-gawan na pila na kasimana sige gawan-gawan rundong. Pila na po kasimana nga ko'y ligo-ligo. Nadibaho na ko kasi siya adi pastilan dulor. Pinaon sa manay magkamera nga hanap-hanap man. Mandog na kay disito na kay lakaw niya harag ni bataan ni mga. Ginoo ko iyo kinigawan-gawan oy pagka ginoo sa do ko na to gabi undog adang pagkatugnawa. Pag-apot na gabi, wa na napislok na kalo. Lagi ni ko dugmado. Alas 4 pa ko din nagpa-signal na nag-upload. Terus mado gani kay waka-waka. Naghanda mag Agad baka ha. O lagi nga to Nara magad ni ante. ato ko ta saad ko no kada ko no sa kabulig nga lubi dito nahog ko no. Anja kay namata na ra pagsilingan kit-an ka. Sige naman kay ang bata pumanay no mata na. Sige mo pa mag Terus dagog na ba diyan dong ako na lamay ato dong. Kung saan na maligid ka hawid dong. na ikaw na lang may pangawat ka. Hey, gamay na makagbutog maligid ka. Nahala ikaw na naman dito. Kahadlok na. Madiray. Lo, pilian ang kuan lo, sino? Ang sapot, kuhaon ang buang. Lo. Mara na mong lubi ng kuha. Mara na mong lubi na kawat. Terus ginuo abay ko sa kabulig, isa naman di kabuo. Sus Maria. Diyan maigo day nagkuan, maigo day na og kanana isunob sa biko. Kaya usa naman po ka, kuan, usa naman po ka tasa bikohon. Kitsa. Para na po daho. Uy, di man day ka manghatag na ho. Hindi mo daw pasagod, sa kabuglog eh. Ah, di na biko lo. Kuan ko lang doon, sunob ikaw ni. Ah, isunob sa kuan, manok. Ay, happy birthday dai. Birthday man sa kuan, kumpare. Yung kumpare Isidoro. Oh, Isidoro yun lah. Wala magkapangag yun. Sabi ni bataan. Sama ning Dua bagay itong domino itong naging adlaw. kuan para ba siguro kanana na buang. Di ba, kino man Aw ning kino dai pod. Ako no siya, nasod. Yan diki. Na hapit na mahuman ah. Oo, man ko yan nilo mo tuwas. Hapit na mahuman ilang kuan. Covered Court. Yes. Worth of 4,800,444. Yes. Di na ko magduwa ko ano dong batulata. Ah, anak katigduan og batulata. Oh, magduwa ko batulata diha kay ingaro ting uwan di magmabasa. Hindi hampang. A few moments later. Uy, lo, asa na gibuhat lo. Kagod. Di ba na kabadyo lo? Ya, tikidig. Ang saan man na lo? Ihiso ri dong. Iso, isa man ang imong mohok kaya sa namin nabili. Di katulong mga upawon na bitaw. Ihiso ri lami nga esmot ang agi. Apa? Pwede na yung nanahong buhok, buna na ang isuan.
Ako din ko sa pagod naman ako. Jadi ang buhok kay tulo na wala ang buhok. Di ba ako? Kaya makugiana, usog ni mo lubat. Magkod-kod na po, grabe mag-drive. Lamig man ang magkagod pagani sa gabi. Sabot pagadlawan. Ay, exercise ni nga rin. Best exercise, tayo po na. Oh, exercise. Mapaog na sa kusog, kaya maghihana-hana man o. Oh, paugay na ito. Nagmatod na exercise. Di sa wala ordera ng imong kanang kabado lo nga talagsaon naman na. Boy, nagkabadyo nga haik ka digipod. Daghang na bagipod. Di sa wala nimo pana ordera sa Lazada, Karsada. Nagkuhanin kasada. Karsada made of sa mao na mga sa una wa pa yung mga electric nga kaguran. Ingane mga kaguran sa bukid, guys. Yes. So, imagine nahurot. Kaya what to the import of lolo cakes. Let's get guys, lolo cakes sa huaw. Yan yung magkagod. Yes. Magkagod og gabi kay isunob sa manok nga hinalang. Yeah. Ako dali magduwa-duwa. Nalagpan na ba itong manok sa silingan? Maanighuman na nalo, maggupad na puntang manok. Lamig-lamig, daghan na magtungaw ng madrog. Manghinungawan sa una. Arong mawag to nga, tamis-time ay siguro ng tungaw. What the fuck? Lamig, mapunta niya ito. Ang manok ba ka nang mag-upa ng akha o tae? Nagkabago, hiya tagidig. Niko. Nga rin yung magkagod. Kapag dili, makinang gamit. Mana. So na may natutunan kayo ngayon kung paano magkagod ng lubi. Magkagod. Ano yung Tagalog kung magkagod? Magkayod? Or magkiyod? Oh my God, bastos! Baslot. Baslot! Mane kinabuhig bukid, guys! Alagi Honda, rescue lagi to. Kapoy po na nga nalo. Di man basta isa ra ka buot. Daghang Kapoy na. Mato kay kaya pa nimo magkagodlo na tanay mo edad. Pila na mo edad lo? Ako ko pa rin o ko pa nag-o pa rin. Ay. Kamay na tayo mo. Ako pa rin. Uy, na pa yung bulan siya na? Daghan si Honda ng labay. Iyawa. Nga na sila na magkagodlo, no? Nga rin yung magkagod. Kanang magamit o kanang mano-mano na ba? Mano-manong kagod. O sa Tagalog pa, kayod. Kayod. Kiyot. Kiyot. Sa bibig. Kayod. Kiyod. Kasi wala na joke ha. Kasi yan sa umaga. Kasi aling kumanda na yan sa lamig na niyan ko. Lamig na ni kanon. Dali naman dalo. Sana humana. Og din hinahuman ang Taguran. Oh yes. Kuya Da po isang kuan. Da po isang isang tanong na imported. Imported na gikag China. Tungtunganan sa palanggana gikag Japan. So nahumanas lolo og kuan, nahumanas lolo og kanana ay kagod. Maralaman to mga kajonjons. Mana mo ang wala mong gipakita og kuan sa pagkagod. Saan pagkagod? Mano bitaw.
So, na naman natutunan, no? Ayun, dya, mga onamig. Manok! Sino na ba? Ito yung nasa mga kuwan mo, kailan yan eh. Katong mga nasa syudad. Sa syudad. Okay, sa bukid naman eh. Online. Online na bukid. Sudlon. Ang taga bukid, makaila o gunsan eh. Ito yung manumano. Kani, Pearly Shell. Pearly Shell. Pwede pa na yung obispo. Ay, kaming gali araman. Obispo mangkot eh. Silmig ate. Nagalubi-lubi na na edad Wala ko. ko silmig. Dasag din na lang. Balang makalubi-lubi para sa vlog. Og Pearly Shell. Daghang kagamitan, oh. Masig matusok ka na. Maaman. O, dahil mo sista luluki ko. Sista nanay mo luluki ko. Na, bota na just luluki ko, oh. Pag-ugaw na nagpagaw. Kaya may isugbaan o pangos. Nanilhig na pa sa Lolo Kicks. Pagkabuotan kayo ni Lolo Kicks. Oh, pagkakugihan ganyan. Masig pagulong ng squad. Adaghanang na mauhan nga mga trabaho. Sus, ginoo ko. Serte jog badge nga makaangko ni Lolo Kicks. Ma'am Anale Molar. Ma'am Simple Girl. I will recommend Lolo Kicks. Mana ang antena? Ikso ni mama. Yeah. So that's it mga ka-Janjan. Sa mga hinaot mo nga nalingaw mo sa among Hinaot mo. manghinaot mo. Manghinaot mo nga nalingaw mo sa among ginagbay nga pakatawan nining buntaga. O January 14, 2021 nga diin birthday sa among lolo ni Lolo Kicks. Yes. Paningot si Lolo Kicks na ikot-kot. Andiyan sa may imong gibate ron Lolo Kicks nga nahuman na makagkuhan. Ika po ika. Tsaka ikaw pagikuran. Na din na jud ka kahakjo don sa esposa. Awa man po kay hakjuran. Itlog na ron ni Ok. Ago! So, may lang ko daghang salamat mga ka-Junjuns and daghang salamat sa kanunay ninyo pagsubaybay sa itong mga video and goodbye Lolo Kicks! Goodbye!